Kanunay gihapon nga gibalandra ni Cebu City Mayor Michael Rama ang iyang Singapore like Cebu City with Melbourne Futures. Apan wala siya masayod nga daghan ang mga tawo nga nangyamid dining iyang programa tungod kay layo ra kayo sa tinuod ang iyang gipanulti. Matod pa sa mayor nga sundugon sa Cebu City ang maayo nga gawi sa Singapore o sa Melbourne, Australia aron mapariha ta kanindot o kalimpyo sa maong mga nasod. Mauni ang damgo sa mayor nga mulambo ang syudad sa Sugbo pinaagi sa pagsundog sa Singapore o sa Melbourne. Unsaon na to pagka Singapore like Cebu City with Melbourne Futures nga ang mga tao ni Mike Rama maayo naman sa permiro unya nagningas kugon man. Wa na may oplang disiplina. Wa na ko kita atong mga grupo sa oplang disiplina, sakop sa PROB, sakop sa CSIT, sakop sa CCTO, sakop sa CCPO, nga mag-roving, nga mao'y gitahasan, aning mga tao nga mga tug, mamadlong sa mga tao, mamadlong sa mga tao nga mga tug daplin sa kalsada. Wala na'y nanghipos aning mga badyaw nga manglimos sa kadalanan. Wala na'y manghipos sa mga buang, nga mga maglatagaw, kabantay mo mga buang, ang uban, naghubo, tanan, naglakaw-lakaw sa kalsada, wa na'y nanghipos. Walay nanakop aning mga rugby boys nga manghingos og rugby o ang uban, manghingos og rugby, ang uban mo kat-kat, musakay sa POJ, magsamok-samok. Kaya ang uban, mga minor pa yun, manghingos og rugby, dapin sa kalsada, o na jeep nga muhunong, mukapyot, ang uban kay musakay yun, niya magsamok-samok, ngadto sa mga pasahero, mga kabumbo. Di apay mga basura nga dugay makuha nga gibilin daplin sa kalsada gikaykay sa iro gakatag ang uban. Unsaon na to pagka Singapore like Cebu City ana. Kani man gud si Mayor Mike Rama maayo kayo mo paokyab og istorya. Singapore like Cebu City with Melbourne Futures kanindot paminawon. Pero wa man sa buhat. Nindot paminawon pero wa sa buhat. Paglingkod niya June 2022 mga kabumbo, yan ang gisulti. Nga, yan programa, yan direksyon, Singapore like Cebu City. Hapit na magduha ka tuig. Nga, yan ang gisulti. Nga, Singapore like Cebu City. Tanawa ang dagway sa Cebu City. Na susama bag Singapore, naabay kausaban. Ni grabe magani ang traffic mga kabumbo. Samutan pas ruta sa BRT nga nakahasol og mayo sa traffic. Kani iyang pagarpar nga Singapore like Cebu City, kani iyang gibuhat, mao'y klaro nga grandstanding, pabilib. Unya, ang iyang damgo, nga mamahimot ang Singapore, di naman ni damgo, urom naman ni. Layo na kita tinuod, ikumpara sa Singapore, mga kabumbo. Wa may sayop nga mangupyata sa laing nasod, alang sa kalambuan sa atong syudad. Apan ang nakabati kay mas daghan ang istorya kaysa trabaho, mga kabumbo. Mas daghan ang istorya kaysa trabaho. Sige tagpagarbar, Singapore like Cebu City with Melbourne Futures. Pero wa may ni trabaho para mahipos ang mga buang nga naglakaw-lakaw diya sa kadalanan nga way mga sinina, mga kabumbo. Unsa ba na ron? Kasi may muhipos anak. Na mga buang maglakaw-lakaw nga way mga sinina, kita pang pribadong lawas. Ang mga makilimos nanaghan, hilabi na kining mga badyaw nanaghan og maayo. Mga rugby boys, dapin sa kalsada, mga tao nga matug sa asiras nanaghan, mga basura nga madugay makuha, nagkatag. Singapore kahatan ni ana. Di apay mga sapa nga nabulit sa basura. Inig-uwan sultian ta mo. Mag-overflow ang ato mga kasapaan kaya ang mga sapa na to nabulit sa mga basura. Timan iya akong gisulti. Inigpatong sa June o tunga-tunga sa Mayo o wanon ganit tagkusog, mag-overflow din ang mga sapa. Kaya ang mga sapa na to nabulit na sa mga basura. O kira man unta nang magpagarparta basta naalay ikabuga. Apan ang problema kay gaayo lang ang istorya unya wa sa buhat mga kabumbo. Matod pa ni Governor Gwen Garcia, buhat mo ay pasultion.
dili sulti mo ay pabuhaton. Igo man si Mike Rama ana. Kanang tagline ni Governor Gwen Garcia, igo si Mike Rama ana. Buhat mo ay pasultion. Dili sulti mo ay pabuhaton. Muna si Mike Rama, mas dagan pa iyang istorya kaysa iyang buhat. Muna hilasan kumaminaw, Singapore like Cebu City with Melbourne features matod pa, apan ang dagway sa Cebu City nagkayamukat. Tanaw